kung makakonfess ba ang himatyunon na abay posibilidad o posibility na malangit siya. Palihog sa pagpatinaw. Salamat. Watching from Basak, San Nicolas. Okay, salamat kayo, Brother Biscuit, no? Diya sa Basak, San Nicolas. Ito ning regular nga tigpaminaw, tigtanaw diri sa atong live streaming. Salamat kayo, Brother Biscuit. Well, usagad, no? Sa gihimo sa atong Ginoong Kristo mao ang sakramento sa kining anointing of the sick, kanang paghilog sa mga masakiton, mga kaigsuonan. Unya diha sa paghilog, kung makasulti pa kining maong masakiton, mo na apila na niya na ang pagkumpisal, Brother Biscuit, no? Diha sa hilog, mo na tulog yun ay madawat niya na ang sakramento. Una, ang sakramento sa hilog, ang sakramento sa kumpisal, o ang sakramento sa Holy Communion, gitawag na Obviaticum, alang niya itong mga masakiton. So tulo. Ay, limang ka ng tulo niya diha sa takna sa imong kanang himalatyon nga tao. Then, mao ka na ang saad. Saad sa atong Ginoo, pinaagi sa simbahan, nga ang makasangpit kaniya. Iklaro ka na ni San Pablo diha sa Roma, Kapitulo 10, versikulo 13. Ang kasangpit sa ngalan sa Ginoong Jesucristo, iya gayong luwason. Iklaro ka na, mga kaigsunan. Mao na diha sa hilogan sa pare, ingon kini usa ka sakramento. Ang sakramento may naghatag sa grasya, nagpayuli sa tao sa iyahang relasyon ngadto sa Dios, busa ang ayan gid siya nga may punta ngadto sa gingharian sa langit. Okay, so daghang salamat unya, brother, no? Kining imong pangutana, Brother Biscuit, nya sibugta sa unahan, mga kaigsunan.